Oh, ako una ha? Ako na po, be. Busy ka kayo ni. Bisig si mong mata. Klaro na kayo iwit nakaanikin. Kita ka to? Tinudog ba eh? Sige, sugod na ta. Ikaw abalkin na. Ken, andam na ka? Sus, dagan pa yung istorya. Tira no? Batsoy, di ka ron. Unsa man eh. Apil ka na. Nana po ni Papuya ni muhilak biya ka ha? Ikaw man po, grabe po kayo ka makatukon sa kuha. Nagpahilot ba ako ha? Apil na din eh. Wailak kaya? Oy. Ikaw abal, kay ba ang apil? Oh, mapil mga ka. Ikay abal ito. Sige, apil ko. Ako'y abal. Batsoy na po ni Ron. Kini kay mga banga kayong kontra. Wala po be? Walo po be? Na, isa man yung mga kalabahan na piti, mga balaa. Sus, bala asa di mo kinoy. Oo, tripod gani ka. Oh, damulag na kung sa mga kadiha. Tira na. Kalma ko niyag sa nilas be? Hala, grabe ka bulok ng tawahan na. Dula-dula kang tumbalatan yung nagsapatos ka. Kalimot gani ko no. Na, patisoy pa. Para mo nalanti ka oh. Napay porma ni mo murag bunjing. Karungan tira ka ng maigo. Bunjing. Batsoy! Sige tawa, makabalus ko ron. Ako na kin. Pagsuyon ka ni. Bangga agid ninyo eh. Wala kinabaw na una, tabing balaa. Ang hinaway pa. Otro bias tang balaa. Wag di mapili sa inyong duha ba? Ha, karon. Wa may nakaigo sa inyo ha. Iyapan na nako ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, mano na? Nah, patay ka ron damulag. Batso juga, ikaw na po yabala. Ayaw ka bala ka damulag. Kami bahala. Kana. Si Papuy ratong batsuyon. Nakaw na mo kuya Bal. Kani, ako yung una. Hawa. Karon ka damulag. Andam na punit ito. Dito sa may lubi ba? Ang ha. Batso yun, de. Pilan wag yun na igo, oh. Ay, nahinay. Ay, ako apod. Sa amo na to ni. O may nakaigo. Ay, ati, ani, ay. Tikas man kayo ni. Gituyo man na. Kung sabo, masiguro mong tulog. Baka naman ka. Sige sabo. Huwag yun na naigo. Sige na. Mano na mo. Ay, style lang ni. Uy, tikas sa idri ba? Dula-dula lang. Na. Paploy na sad. Kasi apal. Unya, Paps. Andam na ka mabatsoy. Hilak jud ni Ron. Hilak lang gihapon. Tira na. Ako yung nabe. Uy, aysa. Unsa man na? Lahat naman itong bulata ka Ron. Pwede naik ka na sinilas. Tayo, ang istong yaoy kan. Sige, kuhan eh. Ay, nasip pa lang. Wag yun ba ko? Sama ni style ninyo eh. Kansi, magkakuhan eh. Di man kung makabalus. Wala po be. Sa bala. Namulag eh. Atay ni style ni. Kansi, kay kuhan eh. Ilisan ako ng lata. Ilisi! Mas ka magpila ka, latay, butang mo diya. Oh, kani oh. Ano na ninyo? Na! Sa muta dali kay Egon. Kay Pirting dakuha. Tanaw na to. Ako na bunbe. Saya po ning style ni. Kansi, manjug kay kuhan eh, bay. Ay, lasig reklamo di ha. Ako, be. Lagput lagi na ron. Sama dyan ni bay. Apoy, batso, hilak na ron. Kailak ko na. Wow, sa mga buwag mo itutsal, makay mo. Ilisan ako ni bay. Bahala na ninyo. Na, maigo naman si Kinkin o si Bantoy diha. Ayun, si reklamo diya. Gitan, maganin nyo na yung mga sinilas, oh. Ay, diskasi. Di na ko. Ako po, din ako. Ay, ate yan. Puntaan niyo, hindi man mo pabalos. Balik mo ba?